490 ka mga trabahante sa spa, salon ug barbershop sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga nawad-an og trabaho. Gihire sa lokal nga gamhanan alang sa information drive batok sa COVID-19. Ano ang report? Upat ka buwan nang wa maka-operate ang gitrabaho ang spa ni Quenchel Mabuang diin siya nagsilbing receptionist. Busa dihang nasayra niyang nag-hire ang lokal nga kagamhanan og tig-apud-apud og mga flyers. Batok COVID-19, wa siya magduha-duha sa pag-apply. 10 days at least nga naay gamay makuha naku na kay ng tabang na mo ma'am, and then makatabang sad mi sa among barangay nga ma-inform sila and ma-educate about sa virus. Ganiha, gisugda na ang orientation sa moabot 490 ka mga trabahante sa spa, salon ug barbershop sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga nawadan og trabaho sukad magsugod ang pandemic ubos sa Cash for Work program sa DOLE. Magdawatan sila og minimum wage sulod sa napo kaadlaw nilang pagtrabaho isip tig-distribute sa mga flyers mahitungod sa COVID-19. Kani silang mga tawhan na ato ni gi-divide ngadto sa ilahang lain-laing barangay para lang sa paghatag og information. Hatag tag flyers tapos doon na po mag-istorya about aning safety measure nato sa katawhan. Matod ni Najel Banasya, crisis manager sa Lapu-Lapu City, gawa sa mga tricycle drivers nga nagrekorida, mga lungon nga gibutang sa mga quarantine control checkpoints, gikinahanglan pa ang dugang pagpasabot sa katawhan. Ang atong tuyo gid ani nga maundang nato ang community transmission. Kaysa pagkakaron na magyapon ang community transmission. Remember, ang community kaning COVID-19 will become a new normal. Sa pagkakaroon, moabot na sa 1,626 ang mga COVID cases sa Lapu-Lapu City. Apan 990 niini ang naka-recover na ug 69 ang mga nakalas. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.